Mga igsoon, natapos na ang 2,000 ka tuig nga tagal nga panahon o kahigayunan sa pagbalik ni Kristo sa kalibutan. Mubalos nini ang 1,000 ka tuig nga si Kristo mohari uban sa iyang mga katawhan. Aron sa pagsubay niini sa kamatuoran, nahimugso ang programa nga The Kingdom of God o ubos nini ang tulumanon nga consumatum est, natapos na ang tanan. Mga igsoon, ingnon ko kamo nga consumatum est, kaya natapos naman ang buluhaton sa Dios niining pagkatapos sa 2,000 ka tuig ni Kristo. Kay kini man ang 9,000 ka tuig nga nagpakasala si Adan. Maingon nga sa 9,000 ka tuig gitapos sa Dios ang iyang mga buhat ug sa 7,000 ka tuig mipahulay siya. Maingon man usab nga natapos na ang 9,000 ka tuig ug aniya nakita karon sa 7,000 ka tuig nga niini ang Dios mupahulay usab. Tungod nini gikinahanglan sa tao ang pagpangandam aron sa pagbag-o sa kaugalingon aron dili na mahibalik ang nahitabo ni Adan nga samtang nagpahulay ang Dios si Adan niadtong panahon na nagpakasala. Karon natukod na ang gingharian sa Dios o mao kini ang pagsudlan sa nakaandam na sa iyang kaugalingon. May gabi kanatong tanan mga igsoon, ay ilabi na gayod sa ato ang mahal haring Pingon Uri ang Bonanza, mao'y founder sa Kingdom of God. Siya mo ay founding chairman sa The Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation, usab sa Philippine Deuterium Development Management Corporation, o sa International Spiritual Material Therapeutic Massage Incorporated or Philippine New Life Therapeutic Massage. Uban sa iyang pamilya, kinatibukan kanila ni Prince Rocky Riambonanza, ni Hari Adolfo Riambonanza mao'y presidente karon sa Philippine Deuterium Development Management Corporation, o si Prince Rocky sa The Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation, o sa Kingdom of God mo siya presidente karon. So mga igsoon na gabi usab sa tanat taga-subaybay, ilabi na gayod sa akong mga kauban gikan sa Region 1, Region 2 hangtod sa Region 13 Caraga Region, NCR, o atong mga kauban sa 12 Gates, sa mga provincial leaders, municipal leaders, barangay leaders sa Kingdom of God, o sa atong mga coordinators sa The Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation. May gabi kanatong tanan. So ato sa igreet no, atong mga igsoon nga nagasubaybay na atong programa karon sa Kingdom of God. Labi na ni atong igsoon si usan August Asifra, Africa. So August Aserfa, o si igsoon nato si Rinahilin Maharas diya sa Osblosian, Dahican, Mati City. Good evening diha tayo mo rin na sa mga pamilya, no? August Aserfa. So mo ka na nagasubaybay karon no? Daghan pa nagasubaybay na itong programa sa Kingdom of God. Kay minsan po di man ta kada adlaw nag-live, minsan once a week. So hato na po na yung hinahinayan para makahisigot usap kita sa mga tinago sa Diyos bahin niininging harian nga kinidaghan ang nagasangyaw bahin niininging harian apan nagkalailahi lamang ang ilang interpretasyon aning gingharian sa Diyos. Lahi ang sa Kingdom of God nga mao'y gitukod ni Malharing Filimon Uri ang Bonanza ang aral
nga iyang share sa mga kaigsuonan, sa mga kaubanan sa Kingdom of God. No, lahi kay iyang gipamutud-an nga kining atong gingharian sa Dios dili lamang sa usa ka grupo o relihiyon, no? Dili kini maangkon sa usa ka sikta lamang, kundi kining gingharian sa Dios kompos kini sa daghang mga sikta, no? Daghang sikta. Mao kana mga igsoon. Amo nga na nagpasabot nga kanang gingharian sa Dios dinhi kana sa kalibutan, no? Dinhi sa kalibutan, dili sa laing kalibutan nga giingon lang kapunaw-punawan o sa laing planeta, kundi base sa balaang kasulatan dinhi kana giandam sa Dios sa kalibutan, partikular na gayon dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Mao nang daghan nagakalibog nining gingharian sa Dios kay lahi man pod ang ubang husay o paghatag o interpretasyon sa nakasulat diha sa mga sambingay sa balaang kasulatan. Lahi ang uban po nga magsasangyaw kay didto daw kini mahitabo na sa laing kalibutan, kay kini daw ang kalibutan na tunawon mahanaw. Mo kanay ilahang panghuna-huna, mo nga na tao o nahimugso ang programa nga The Kingdom of God aron ang mga tao nga nagakalibog atong hatagan o maayong nga panghuna-huna, maayong pagsabot pinaagi sa kaalam gikan sa atong mahal na Haring Pilimon Riambonanza. Mao na nga ato yung balik-balikon kanang gingharian sa Dios kay aron masabtan sa mga tao ilabi na gayon sa dili kanunay nagapaminaw ni atong programa. Hinoon adun na mga post nato ani recorded naman kini bisan sa ato ang YouTube channel, no? Tuod katong wala pa makasubaybay natay i-open lang nyo, i-search lang nyo ang King Jerome Jesus Piligotom, atong YouTube channel, ug didto makita ug madungog ninyo adto naagi pa mga tuig atong mga programa bahin ining mga husay dinhi sa kalibutan, ilabi na gayon sa atong nasod sa Pilipinas. Aron inyo masabtan ato masabtan tanan at dili kita magakalibog kay adun na may husay. Dili po nato malalis ang atong mga igsoon nga po mo po ilang pagsabot diha sa mga sambingay tungod kay ang kaalam nga gihatag sa Dios didto kanila didto ra pud kutob, no? Kay doon naman joy gihatagad sa Dios og gitawag og mag-interpret diha sa sambingay sa balaang kasulatan. So dili man tanan nga mga magsasangyaw gitagaan sa Dios og kaalam sa pag-interpret sa mga sambingay diha sa balaang kasulatan. So dili man tanan. Mao nga ako magpasalamat og dako sa atong mahal na Haring Pilimon Riambonanza nga iyang gi-share ang iyang kaalam nga wisdom gikan sa Dios base sa nakasulat sa banal na aklat ug iya kini gihubat gihatagan og tin-aw nga interpretasyon aron ang mga tao adunay katin-awan, no? Kahayag sa ilang panghunahuna. Mao kana mga igsoon natin taga-subaybay. So ato sa igreet, no, do igsoon diha sa Oroquita City. Good evening, Hari Marina Katani. So good evening po sa imo diha, Rina.
from Quezon, from Oroquita City. May gabi po sa inyong tanan diha. So, kaning atong ginahisgutan kanunay, bahin ining gingharian sa Dios isip paghatag o kahayag kalinaw sa atong mga kaigsuonan nga wala makasubaybay sa mga programa diha sa Kingdom of God. Kay kung ato lang balik-balikon, di lang nato daghanon og teksto akong ihatag kaninyo. Unsay unang ipapangita sa Dios, unsay sugo sa Dios ipapangita. Nga ang ipapangita sa Dios kanang gingharian sa Dios una sa tanan. No, mo kana isulat ninyo diha sa Matthew 6:23. Kung inyong tukion ka na atong basahon ka ng Matthew 6:23, nagahisgot gaauhag, no, ang Dios siya ang Panginoong Hesukristo gaauhag na una sa tanan ipapangita kanang gingharian. No, atong basahon, apan mao'y unahan ninyo pagpangita ang gingharian o ang pagkamatarong gikan sa Dios, ug unya kining tanang mga butanga igadugang ra kanimo. Tan-awa, una sa tanan ipapangita kanang gingharian sa Dios, unya pagkamatarong gikan sa Dios, unya kung nahimo na nimo na idugang kining tanang mga butanga igadugang ra kaninyo. Baliktad man, kaya ang unang ipangita sa mga tao kadatuan man, kadatuan ulahin na ipapangita ang gingharian. O nga una sa tanan ang gingharian sa Dios una mo ipangitao. Kaya ang tanang butang igadugang sa Dios. Yan naman ang dakong butang. Kining Pilipinas, kining kalibutan, yanda magbutang sa Dios. Yanda man na. Kaya ang gingharian, ana-ana, apan, wala man mudawat, daghan mang wa mudawat sa gingharian sa Dios. Labi nagmoingon kita nga ang gingharian sa Dios magasugod dinhi sa Pilipinas, daghang dili mo tuo. No, dili mo tuo tungod kay ang Pilipinas nagailain sa kalisdanan, no? Daghang mga squatter, daghang pobre. Mo nang dili mo tuo ang mga tao, ilabi na gayud ang mga Pilipino. Dili po nato na malalis tungod kay kung unsay na mao kaniadto, mao manugma unsay may mao kaniadto didto sa Israel. Ang namao sa Israel kaniadtong panahon, didto si Panginoong Hesukristo nagasugod sa pagpangalagad, nagasangyaw sa mayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Apan daghang wala managtuo, wala mo uyon, wala mo dawat sa gisangyaw ni Panginoong Hesukristo nga didto unta magasugod ug didto tukura sa Jerusalem, didto sa Israel, kanang gingharian sa Dios. Tungod kay wala mo to ang mga tao, iyang gikuha, gibalhin, kay plano pa lang kadto. Plano. Iyang ipahibalo sa mga tao ang plano sa Dios nga didto tukuron gingharian. Tungod kay wala siya mutuo, sila mutuo o gisakit hinuon siya. Gilansang sa krus. Murang gibalhin ang gingharian. Gibalhin. Wala na dito sa Israel. Kung atong basahon diya sa Mateo 21, 42-43, yung sa may gingon, o si Jesus, mingon kanila, wala bagayod kamo makabasa sa balaang mga kasulatan nga sa mga magtutugod ang maong bato sa mga magtutugod sa likway nahimong uluhang bato sa pamagang buhat kini sa Ginoo o sa atong mga mata makapaybulong gayon. Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo o gigahatag ngadto sa kanasod
nga nagapamunga sa mga bunga niini. Tanawa, meaning wala na dito ang gingharian sa Dios, wala na, gikuha na o gihatag sa usa ka nasod nga katong nasod nga nagatuo sa Kristohanon nga pagtulunan, nagatuo sa bato nga gisalikway nga nahimong uluhang bato nga mao si Kristo. Mao kana, wala na dito ang plano sa Dios nga didto tukuron sa Jerusalem kanang gingharian. Wala na, gibalhin o gihatag sa usa ka nasod nga namunga sa mga bunga niini. Kadtong nasod nga nagatuo sa Kristohanon nga pagtulunan, nga bunga sa mga bunga niini. Katubang mga na nasod nga nagatuo sa Kristohanon nga pagtuo, didto gibutang kanang gingharian sa Dios. Apan sa dili pa kita mapadayon ato sa immigrate ato igsoon. Good evening, King from unsa man siya, Cagayan, Kagawasan di Mataling, Kagawasan di Mataling sa Buanga del Sur. Mabuhay si Rasul, no? R.E. Sulman, R.E. Sul, Sumpay Rasul. So, good evening po diha no igsoon uban sa imong pamilya nga nagasubaybay diha sa di Mataling. Dul-dul na nasa among lungsod sa Tabina, kay Tabina man pud mi. Mao kana no, good evening sa tanan nga subaybay. So atong isgutan kanang nasod nagibalhinan, kay gihatag man sa kanasod. Nan kay daghan mang mga nasod mo na ipapangita. Kapin kung kulang 200 ka mga nasod sa tibuok kalibutan. Usa lang ka nasod ang gihatagan sa gingharian sa Dios. Usa ra kadtong nasod nga nagatuo sa Kristohanon nga pagtulunan. Mao kana nasod. So sa akong gikaingon sa unahan nga amo na kanang gibanggit ni adtong mga nangaging mga program bisan nag-live kami sa Cebu last week, no? Nag-live kita dito sa Cebu, sa DYW Cebu, sa Bohol. Namo na nang gisigutan kanunay, pero ato gihapong ibalik. Iyawat na lang katong wala mabatian po nila o madunggan nila. I-share na lang po ninyo sa atong mga igsoon. Nga kanang gingharian sa Dios nga nahimong Kristiyano mo kanay gibutangan sa gingharian, mo kadto gihatagan nga nahimong Kristiyano ni adtong 1523. Nan kay wala may laing nasod nga nahimong Kristiyanos ni anang 1523, mao lamang ang Pilipinas, nasod nga nasa halayong silangan, no? Matod pa sa ka magsusulat, iyang gifrog nga ang Pilipinas the only Christian nation throughout Asia. Pilipinas lamang ang Kristiyanos nga nasod. So nakadaaw kita ni anang mga puntuha. Sa panaglumba, ang ilang pinaglumbaan kanang mahimong Kristiyanos. So magpasalamat kita nila ni Ferdinand Magellan o ni Father Pedro Valderrama nga maoy nagbautismo, no? Dito sa Cebu. Aron mahimong Kristiyanos ang mga Pilipino dinhi sa Pilipinas. Dito kana nagasugod sa Cebu, sa Parian Cebu. Ni adtong April 14, 1521. Human nga na-discovery ang Pilipinas ni Ferdinand Magellan ni adtong paglanding niya sa Limasawa Island ni adtong March 16, 1521. Pagka Abril 14, gibautismuhan dayon ang mga sakop ni Raha Humabon didto sa Cebu. 800 sila ka. 800 ka mga membro o ginsakpan ni Raha Humabon sa Cebu.
Mao kana mga igsoon. So ang tanang lihok ni adtong panahon, ang mga lihok sa mga gisugo sa Dios, guided kito sa Dios, mga igsoon. Wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Wala. Igo lamang silang gasunod sa mando. Apan Diyos ang may plano niya adto. Diyos. Ang kinahanglan magdali si Ferdinand Magellan nga moari sa Pilipinas. Kaya ron mabunyagan ang Pilipinas nga Pilipinas. Pero gidala niya adtong panahon base sa hari sa Espanya, si King Philip. Unang Philip, diha gikuha ang ngalan. Bisan pa man ingon ana, kita magpasalamat nga nahitabo kato tungod kay mao katoy dangatan sa Pilipinas. Plano kato tanan sa Dios. Aron ang mga Pilipino mahimong Kristiyano, pagkatawag kita Christian nation. 2 years after dito dayon gibutang o diha dayon ang giharian sa Dios yang 1523 mo nga gisugdan dayon tag-ulipon. Ano sa man kana nahitabo kita tag-ulipon? Gisugdan dayon tag-ulipon sa mga Kastila ni adtong 1565 o 1565 sa February 14. So karon kasumaran 14 man day karon sa Pebrero. Mo kari kasumaran, adlaw nga kasumaran diin gisugdan sa pag-ulipon ang mga Pilipino dinhi sa Pilipinas sa mga Kastila. No, gisugdan kita. Na nawa. Nganong uliponon man ang Pilipinas? Nganong uliponon man yun? Nahimo mang ulipon. Mag-agi man pagkaulipon. Tungod kay mo kanay kriteria. Kaya ang Israel ni adtong panahon na ulipon sad og 430 or 430 years na ulipon dito sa kay Paraon, no? Na ulipon dito sa mga Paraon og 430 years. Mausab ang may tabo sa Pilipinas. Kaparihas ba? Kaparihas. Naulipon usab ang Pilipinas og 430 years. Sugod ni antong 1565 by Miguel Lopez de Legazpi. Dito ka na nagasugod sa Sarangani Province. Iulipon February 14 kasumaran karong adlaw 1565. Pag-abot sa 1898 December 10 nahuman na kitang giulipon sa mga Espanyol tungod kay gibayaran sa mga Kastila ang Pilipinas dito sa Treaty of Paris niya ng December 10 1898. Humana si Dr. Jose Rizal nga gipusil sa Lunita ng 1896. Kay mo katoy tinguha ni Dr. Jose Rizal nga ang Pilipinas mahimong gawasnon. Mahimong gawasnon dili ulipon. Apan dili na kita ulipon, gawasnon na kita sa mga Kastila, pero padayon gihapon sa pag-ulipon sa mga Amerikano. Tungod kay wala pa mahuman ang 430 years, wala masayod niya na ang mga Kastila. Kita lang masayod niya na, kita lang. Labi na gayo ka namang nagasubaybay ni atong programa. 430 years. So kung atong itandi, gikan sa 1565 sa pagsugod sa pag-ulipon ni Miguel Lopez de Legazpi na atong February 14, 1565, hangtod sa 1898, 330 years lang ang nahuman sa mga Kastila sa pagkaulipon sa mga Pilipino. Wala mahuman. Munang gipalit kita. Ang Pilipinas gipalit o gibayran dito sa mga Kastila. Gipalit sa mga Amerikano. Dito sila nagasabot sa Treaty of Paris niadtong December 10,
1898, $20 million ang gibayad aron ang Amerika or Amerikano mao'y magadumala naman sa Pilipinas. Nagapadayon, ulipon gihapon ang Pilipinas sa mga Amerikano. Tungod kay wala man mahuman mo nang gihuman sa mga Amerikano. Hangtod na human sa mga Amerikano sa 1995. Mao katoy tuig nga katapusan, mao'y ika 430 years nga ulipon. Insakto. Tanawan ninyo, isulat niyo mga iso. 1565 plus 430 years ang tubag 1995. Mao kanay ika 430 years nga naulipon ang mga Pilipino. Naulipon kita. Mao na nga pagpasalamat kita. Dili kita masuko sa mga Kastila nga giulipon kita og 323 ka tuig. Dili usab kita masuko sa mga Amerikano nga giulipon kita og 97 years. Tungod kay Diyos ang nagplano niya adto aron makadaog ang Pilipinas. Giantos kato sa atong mga katigulangan ang pagpahirap sa mga Amerikano ug mga Kastila. Sulod sa 430 ka tuig nakadaog sa daghang mga nasod sa tibuok kalibutan. Nakadaog ang Pilipinas nga mao'y nakatubag sa 430 years nga pagkaulipon, kaparihas sa Israel nga naulipon usab sila og 430 years. Mo kana magpasalamat kita. Mo kanay kadaugan sa Pilipinas. Mo nang 1995, 2 years before matapos or magasugod ang lain usab nga 1,000 years of Christ. No? Kay ang katapusang 2,000 years of Christ 1996 man. 1996 mo katoy katapusan sa 2,000 ka tuig ni Panginoong Hesukristo. Munang after 1996, 1997 dito na po nagasugod ang laing usal kalibo ka tuig nga mo ika 3,000 years of Christ. Dito mga igso. Mo nang gawas no na kita. Gawas no na. Kay mo man to'y saad ni Panginoong Hesukristo. Ikatapos sa 2,000 ka tuig hubalik na siya. Sa ato pat ika 3,000 years. Mubalik. Espiritual. Mo ka na. No? Mo na nga hinalang pagbalik niya dili na ulipon ang mga Pilipino. Free na sa laing nasod. Mo kan to'y history sa Pilipinas nga ang mga Pilipino na ulipon og 430 kaparihas sa Israel na ulipon usab og 430 katuig. Ingon anak mga igsoon ang history. No? Kung ngayon ibase na sa balaang kasulatan, na diha, nakasulat ka na. Nakasulat. Nasa Biblia mo nang referensya, history, Biblia. Kaya doon na may upat ka factors ang balaang kasulatan. History, prophecy, una muna prophecy. Kung natuma na, nahimo na siyang history. Unya na di ang science o mathematics. 430 years na human sa mga Pilipino. Muna kadaugan kadto. Human. Dugay kayong panahon. Suwiro mo, 1995. Usa na human ang 430 years from 1565 by Miguel Lopez de Legazpi. Karon free na ang Pilipinas. Dito pa lang
Nganong 1995 kinahanglan mahuman. Mao nga ni antong 1991 gipabuto sa Dios ang pinatubo aron mohawa ang base militar sa mga Amerikano dito sa Olongapo. Di man sila mapahawa kay dito man to sa Senado kuan man to ni Senador Wilberto Tanyada nga kinahanglan nga alison ang base militar sa Pilipinas. Apan nangayo pa sila og grace period kay kuno maghakot silang mga kagamitan. 3 years ang ipangayo sa mga Amerikano paghakot silang kagamitan. Apan wala pa sila makahuman og hakot, nilinog na ang 1991. Gitabunan og lahar ang ilang kagamitan dito sa Pampanga, dito sa Olongapo, gitabunan sa lahar. Kay nagdali ang Diyos, kay 1995 mahumana, ang 430 years mahumana. Munang gadali ang Diyos niya ng 1995, kinahanglan free na ang Pilipinas, free na ang mga Pilipino ni anang 1995. Kaya mao kadtoy katapusan sa ika-430 katuig from 1565. Mao kana nga katin-awan mga igsoon. Kay pag-abot sa 1996 mao kadtoy katapusang tuig sa year 2000 of Christ. Nabitaw nung tanang anong 1996 man ang year 2000 of Christ. Tungod kay dili kita magabase dito sa positibo 1 kung saan ang atong hisgutan si Panginoong Hesukristo. Kung si Panginoong Hesukristo atong hisgutan, adto kita magasukad sa mga tuig diin siya nahimugso. Sa negatibo 4 man siya nahimugso, mao nga didto kita magasugod og isip anang 2,000 ka tuig insakto 1996. Kay 2,000 years minus 4 equals 1996. Dito na human ang 2,000 katuig ni Panginoong Hesukristo. Dugay kay paabot, 2,000 katuig paabot si Panginoong Hesukristo. Pag-abot sa 1997, dito na po kita magasugod og isip sa laing 1,000 katuig nga mao'y ika-3,000 years of Christ. Mo kana mga igsoon 3,000 years. Nakasulod na kita karon sa ika 3,000 years of Christ. Nakasulod na kita. Muna nga daghan ng mga trahedya, linog, baha, gubat, bagyo. Tungod kay nagkaduol na ang panahon. Matod pa kung magalinog na, magabagyo, magagubat, baha, gutom, kasakit, nagpasabot lamang ka na nga haduol na ang anak sa tao, magpadayag. Haduol na, mabalik sa kalibutan. Haduol na kanang gobyerno sa Diyos. Mao ka na mga igsoon. O nga dili po kita matingala karon nga daghan usab nga magadala sa ngalan nga Kristo. Kay mo kanay gipamulong ni Panginoong Hesukristo, daghang mauna nga magadala sa kong ngalan nga Kristo. Aron lamang maligaw ang kadaghanan. Tanawa. Wala pa magpaila ang Kristo. Ang tinuod nga Kristo dili na magpaila siyang kaugalingon. Kamo na magtulutimbang na mga igsoon. Ang tinuod nga Kristo dili na magpaila nga siya mao si Kristo. No? Dili na siya magpaila. Kaya ang buhat niya mo'y magpaila. Dili ang istorya mo'y magpaila niya, kundi ang iyang buhat.
balikan nato ni adto sa Israel. Unsa may gisangyaw ni Panginoong Hesukristo dito sa Israel, sa Jerusalem. Di ba gingharian man sa Dios ngun yung tukion diha sa Lucas 8:1? Gingharian sa Dios. Nagsangyaw siya sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Mausab gisugod niya ang mga apostolis sa 9:1 ug 2 sa Lucas. Gingharian sa Dios ang iyang gisangyaw. Kung pagbalik niya sa bagong Jerusalem, bagong Israel, nga wala lang kining Pilipinas may nakadaog mo na mo ingon ako kaninyo nga Pilipinas ang bagong Israel o bagong Jerusalem tungod kay mo'y nakadaog sa panaglumba nga nahimong Kristiyano sa atong 15:23 o siya usab ang naulipon sulod sa 430 katoy duha pa lamang na ka kriteria among ipagawas. Daghan pang kaligunan. Nga mga pamatuod kang kining Pilipinas mo day nasod nga nakadaog, nasod nga gibutangan sa gingharian sa Dios. Pagbalik niya na mailan nimo ang Kristo kay gingharian sa Dios ang iyang dalhon. Dili na mag-introduce siyang kaugalingon nga siya mao kay ang magpaila sa iyang pagkatao base sa iyang gisangyaw sa iyang mga buhat. Dili ang sulti mo'y mo paila sa iya kung dili ang buhat. Ingon anak mga igsoon. So mura magnatapos na nga itong oras tungod kay doon na po'y live program ang DYWC Cebu karon. Aron di po nato masapawan sila, no? Temporary kita magpaalam ining kagabihion kay human naman sila karon og greet sa mga ilahang mga supporters, listeners sa DYWS kay 8 to 9 man guni sila. So karon magasugod na pud ang ilahang live program sa DYWS Cebu matag Domingo kana. So ang inyong igsoon tapos na ni aton miagi mga Domingo kay gi-rotation man namo kana. Manang subaybay kamo sa mga Facebook nato aron kita makakaton kay lain-lain mga speaker dito mo kana mga igsoon. So samantala kita magpaalam ngayon tungod kay nagasugod na usab ang programa sa DYWS Cebu. Ako magpasalamat sa atong mga kaigsuonan nga nagasubaybay ni atong live sa atong Facebook karon. So kini ang iyong ubos ng igsoon si Haring Jerome Jesus Piligotom nagasugad sa Davao City. Ako mag-aingon pag-usab daghang salamat ug may gabi kanatong tanan, may gabi sa tanan nga nagasubaybay, may gabi sa atong malaring Pilimarimbonansya sa Royal Family. Daghang salamat ug mabuhay ang Kingdom of God. Ako mag-aingon may gabi o usbon ko diri sa Davao City nagasugad ngayon so si Haring Jerome Piligotom. Salamat.